Kung magsugod na og ngit-ngit, makita nato ang mga maya moabot gikan sa umahan. Hinahinay sila mobatog sa mga live wire. Nindot tanawon murag natural nga bird show sa langit. Pero ngano sa kable sila magpundo? Una, taas ug luwas ang kable. Dili sila makalikay sa mga natural predator sama sa iring, giro ug uban pang manunukop. Ikaduha, medyo init ang kable tungod sa kuryente. Makasiguro sila og komportable ang ilang pagpahulay. Katulo, duol ra sa Santo Tomas ang mga humayan sa gingan nga diin sila nagakuha sa ilang pagkaon. Human sila mukaon, dili sila mobatog ini kahapon para mopahulay o muulat sa gabi. Kini ilang pamaagi ginatawag og communal roasting. Pasabot ani ang mga langgam magtapok sa usa ka dapit para sa kaluwasan ug kainit. Mas daghan sila, mas luwas sila, ug mas init ang ilang pagpahulay kung magtapok sila. Kung sa kanindot na talaunon, ini kahapon pero adun na pipila ka epekto sama sa pagdaghan sa mga itinanaa sa mga marsada o katop sa mga tambalay. Hinuon ang ilang mga natural fertilizer. Sayo pa ka, sayo sila magtapok kasi naridalo na mabot ng ulan. Dili sila makuryente, kaya sarang ilang